Maulan na hapon, ang ulan-ulan. Ayan na, sabay balik sa loob eh. Ito na. Ito, pakapi dyan. Hindi ka na. Mama, ito kibapa. Kibapa. Hindi ka masama. Sipaw, kibapa, sipaw. Maulan na hapon, ang ulan-ulan. It's raining. Ayan na, sabay balik sa loob eh. Ganda ng mga island. White sand.
na ang season eh. Malabo na kasi dito. Taw-taw na ang tubig. Sa norte na naman yan. Lipat na naman sila dun sa kabila. Oy, makatama ka dyan. Going Baba, baba. dito ko. Doon mo na lang kaya dito. Hindi man siya anong gasa na mamaya. Vladimir. Bye. Wala makatrasan dyan.